amo ni Derby sa Sabado pero amo ni siyang praktison para unsa gid tan-aw na mo kinsa gi maayo mo duwa. Tuwa ka sa. Tara. Ops, tara guys. Oy, Oh, di, boss ara. man isa-isa. Hopya. Gi. Iya, gigi balik. Ano na? Ana. Tara. Wah! Patay. Ang kaka gabi era na mo gawas. Pero sa adlaw matulog na. Kaya gabi mangita sila pagkaon. Magbuhat sila balay para kaon sila. Pero sa adlaw matug na sila pero ay mong makita ana kutay na lang. Pero unsay sikreto nga makita ng kutay, muhupo kami. Nakita dia. Sus, lisura guys. Di mo makita. Ilabi na, walay adlaw. Ang adlaw rin makareflex silang kutay. Pero maglisod ka kay ron, dagom karon tinguan. Sa gabi mamata na sila, og adlaw matug na. Amo na imong makita na ang kutay na lang. Dapat imo muhupo ka, kay ron makita na mo kutay. Uto guys, do. Tayo. Ar, ayun. Tayo. Kuyo wanig tambayawan ni. Ito guys. Grabe kadako ning kaka. Porting kahiya. Ito. Grabe kadako ning kaka gyud. Subayon. Di. Karon nakakita na gyud kog kaka. Imposible kay dili ni kaka. Kutay ni kita na kog kutay, oh. Bro. Kuya may camel ni guys. Wah. Dah. Bro. Dulu sini. Dah, bro. Wah. Tunggu TV. Dah, kakak oh. Dah. Kita mga TV atong kuhaon ha. Kuhaon na to ang kakak ra. Oops. Oh, lah. Hup. Ay. Laom. Oh.
Ah, nakpak na. Ano yun? Ha? Ano to? Oops. Oops. Ito guys, oh. Kakak sa gunoy. Oh. Ganito ya. So dia, isod. Isod po sa kuan. Wait pa. Uy. Ay, ano to? Water. Aray. Oh, Ah, daray. Kini na apa begini lah siguro ya. Ulah. Aku. Gini. Gitu. Tuh. Ada satu konsol dah. Oh, dara. What are you doing? Nah. So. Ops. Op ya. Oi. Op ya. Aku. Ha? Daray. Nara guys, dinhira na mo makita ang dahang kakak. Swito ko ni lugar kay dinhi ko nagkuha kakak sa bata pa ko. Oh, so good rin. Op. Oh. Dako kayo guys. Tete, dako kayo. Ako na ni sos posporo. Duna ko ida nga posporo. To. Nah, sakto kayo sa diri oh. Okay. Op ya. Tara mo kita guys. Yung imong Amo ni Derby sa Sabado pero amo ni siyang practice. praktison para unsa gid tanaw na mo kinsa gid maayo mo duwa. Ngunit ito. Medyo oh, to TV oh. Oh, grabe kondisyon na. Oh, unsay pa nga ni? Muna gitawag og royal. Tinigre. Ano? Kadako na gud. Tupig butan ni ron. Muna gitawag og tuklo-tuklo. Oh. Tuklo-tuklo. Adi ara. Ops. Ako na papro ko. Sige ni pangutay. Among testingan og kinsa gid may mo duwa nila. Huma ni kisay makapasar na kay dadon na mo sa Derby. Karon sa Sabado. To guys. Oh, patas ang duwa guys ha. Ah, tara. Ops, tara guys. Uy, Oh, di, boss ara. man isa-isa. Hop ya. Yeah, balik. Ano na? Ana. Tara. Wah! Patay. Tay. Uy, lupig. Iya, tagi des magan ra. Iya, tinaluya naman ni kuming. San ni. Kuming. Loh. Ano nga luya lagi ni. Injection na. Muna guys, muna nga luya yan. Mura rin ni naigo sa Pati din. mura bagi Pax Cobra guys. Dah, sama ang yang trio no. Patay yun. Uy. Tayo nga luya na. Tabla guys. Tabla na. Dinamtuhik. Tara. Ah, Na, dera. dinamtuhik. Dera. Uy. Uy. Wa na. Uy. Wa na gyud. May nang ta kanay pakatog dito gikuha gyud. Okay. Oy, wa na guys. Pildi. Naman ko. Na. Siyempre, dara ang nanalo.
Dara, nakadaog.